Ko istorya ba inaot nga makaibaw mo mga idol kay kitang mga trabahante nga ultimo perting paita kay sa aton trabaho ang sayop sa ang sayop re tan-awon sa atong amo dili sila maghuna-huna nga ugwa tang mga ultimo mga iro di sila makahimo anang trabaho ug mo istoryahan dili mo mukuan sa ilang sayop ang ilang gipamatuod nga sila graduhan sila sakto sila kanunay kay ultimo raman ta mo nag-ingon mga idol sa karong panahon na dili tatuuhan labi nagwa tay kwarta porwa sila kahibaw nga ang Dios sa langit nagtan-aw kanila. Ako mga idol nasakitan kog mga ayo mga idol kay ngano pero ako alang gi utong mga idol halos kinabuhi nako ako ang katungod nga pagkatao hilabtan ba ko dili ra kay kausam mga idol kaduha katulo kaupat dili ra na ako mga idol ako alang yung giampo sa Ginoo mga idol nga hikapon iyang dughan di lalim sa ubang mga amo diha shout out ko ha ampingi inyong trabahante dili kay inyong kaugalingon ray tanawon ninyo kay mga graduhan mo kami wa mi grado kanang mga building diha kamoy ka plano pero kamoy mo trabaho di mo kahimo maora na mga amo ayaw mo palabi o kuan sa inyohang mga gibati kay ngano graduhan mo mao na akong tip ninyo